guys! New day! New vlog! Siyempre, new challenges na punta! So, ang amang imon karon kay... Tanaw ko istorya ba? Okay guys, ang amang imon karon kay... Sa... Human Translator Challenge. Wow! Ito, Human Translation Challenge ang among imon guys! Ang mechanics na mo karon guys, kay parehalan Japon atong Lemon Challenge, which is ang magbato-bato pick. Then since silungga siya, then ako Bisaya, nag-prepare me og 10 questions each nga mga laglom nga mga Bisaya og Ilonggo. Then amo ang tag-anon og amo ang i-explain og kinsa ang maka-explain og tarong or tama mao siya ang daog. Tingnan mo guys sa among mga challenges nga gipanghimo kay siya 2 ako 1. Ug makadaw karon syempre tabla mi og mapili ko 3 siya. Guys, dili na ta magdugay-dugay pa, mag-start na mi, then 10 seconds na yung mga rule. Bites? Okay. Bites. Papel, gunting, bato. Oh my gosh. Pili dyan siya ganyan. Nag-usog man make video. Pili dyan po siya ganyan. Ito, bunot. Wala pa yung score, guys. Tapay score. Napya o pagpangasaba. Ang ako ang sentence ay akong phrase kay napiaok pagpangasaba. Napiaok pag... Nga lang, 10 seconds. Napyaok. Napiaok. Walang grammar. Dili na rong grammar. Basta ma-explain mo. Napyaok. 1, 2, 3. 10 seconds start now. Usap. Oh, basta napiaok pagpangasaba. Ano? Na muragog siyag na dun na bahay na muragog siyag nagsabot nga na pagstorya pagpapasama niya mura siyag na ano ko na natukan murag something nga na or natukan day natukan guys di man good napiyaok ay nangasaba siya nangasaba okay napiyaok siya pagpangasaba no mali dili mali so ang meaning sa napiyaok pagpangasaba napiyok. Ang maugan nito, dili, natukan ni mo ingon. Nga na, kumatukan ka, di ba? Murag mapiyok, mag-apong consider to. Consider na lang yung 1. 1-0. 1-0, guys. Bato, pick. Ako na po. So na po, karon wala na, isa lang ang consideration na dapat exact jud. Bailuan rag tinapa. Ikambyuan rag tinapa. Sige guys. Siya So, next. balusanay na lang may ako straight ko kaduha kay magbato-bato pick na may wala na, may possible na matabla po. Ako na po da kaduha. DJ na po. Go. Di ba sabi ako? Kaway man tagkamot ani good. Sakto. Dili, ibalik ang mobile. Dua, sige go. First, Ilonggo no? Saan ganda? Punta na gani. Di palagi, akon ka lang. Ayaw kalimti, akwara ka. Choroy. Ano? Tama. Diba? 1, 2. Ilonggo. Gabangirit ka lang dyan na ano kahaw. Sige na kang katawa noon sa kadiha. Diba? Eh, siya naman. Score kay Tuto. Oh my gosh. Hindi ko 2-2. pwede mapilti. Sarog wala mapilian ng pulo. Ayaw pagbugal-bugal. Di pagbuget-buget sa Ilonggo. Ang matay. Ikaw na 10 seconds. Oo mo na. Dili. 10 seconds. 1. Ayaw pagdugay-dugay. Ano na lang? Mali. Mali na. Okay, mali na siya. Mali. So, ayaw pag bugal-bugal, it means kay... Ayaw pag-iga-iga. Something like that. Naing ano. Score? 2-3 na ko. Oh my gosh. Mali siya isa. Ay, di. Ito oras daan. Wait lang. Ay, unya ka. Sige, pagbasa ko. Lisod. Awot? Nga aawot kuan mo. Na ano ra? Awot. Nga. Sige, timer starts now.
nga awot ko ano. Five. Nganong hugot imong kuan? Mali. Ano ra? Anong hugot? Hugot man ang awot? Awot gahi. Ay. Ang hugot. Ang hugot, bibi. Pares ni Ako ni Pag isulod mo siya, huot mo ng huot na ginamin mo. Ang awot, bibi, gahi. 3-3. Layo. 3-3 guys. Laban lang. Ikaw na po. Mahiwaga. Ilongga. Isa lang. Mas kabalo ko, ani. Basta sa... Wala. Nabalitok lagi ka. Okay guys, sa mga Cebuano diyan, nabalitok lagi ka. Nabalitok. Nabalitok. Nabali? No! Wait. 9, 10. So, nabalitok means Natamling? natumba. Tama ang tako, guys. Sayang. Natumba. Score is 4-3. 42. Lagi masakto, uy. Oras. Walo nga di ay kuno. Sige guys, basahon ako. Iduhol, lihog ko ang itip. Now. Palihog, iduhol na ko ang sundang. Tadadadad! Ano lang nga pa? Okay. Sundang, silyo. Meaning, iduhol, lihog ko ang itip or ang lihog ko, iduhol ang itip ka. Tunol nimo ang dukot. Tama, tukot. So, Or 4. Itip, saha. apiki ang pagkabaligya. Yan. Apiki. So, apike ang pagkabaligya. Pike. Lisod ang pagkabaligya. No, ano pa? 10 seconds. Mao naman to consider apiki lisod. Ayaw pagkabaligya. No. Nagalisod magbaligya. No. So, apike ang pagkabaligya means alanganin pagkabaligya. Oh, di ba? Lahi ang lisod sa alanganin. 5-4 karon mo. Ako na po de. Makatagal lang kung kaisa lang dyan, bro. Sa Makatagal yun na man ko. gud nga akong ipang buhat guys. Dili pa ni kayo siya nag-bloom kayo sa tanan. Kwadyo ko. Versatile. Ew! Nanawa unto mo ga kiriwi lang. Nanawa imong ipon ga tikwi lang. Tama! My Ayun na. God! 6-4. Ano ba sa? Gisakpan kag kwartahan. So, okay, ginsakpan kang kwartahan. Family kag gama ano. 1, Mao ganito. 2. Wala pa, Rosan sa tikay ka. Basta tig mausobay mo una to 10 seconds. 1, 2, 3, go. Nasakupan ka ng maraming pera. Sige, 5. So, unsa jud final? Mali. Final jud. Pwede na dun Sige, Dun final, naka-answer oh. naman. Final, Naka-answer man na. na stop. Hindi Tama ba ko. final? Yan, sa answer. Ikaw sa? Sa answer. Naka-answer ko. Dapat iman-ani mo. O ganyan sa to. Isang answer. Sa family kag mga kwartahan. No. Oh. No. Oh. Tama No, ka. no. Tama. No, Yes. we know. No, we know. Naibutan ko. Pwede na ito. Yes, diba? Yes, yes. 5-6, guys. Thank you. Mali, basta alanganin. Tapulingi bala uyab mo. Sige, timer starts now. Tapulingi bala uyab mo. Aring-aring mo uyab. Tapulingi tama ba? Aring-aring. Mali. Tapumuli bala uyab mo. Ay, tapunguli. Abi na, tapungili. Usap. Mali na ito siya. Tapunguli. Mali ba? Ano, buyagon. Wrong yapon. Miskan taga-anti kag ano wrong. Sa diyan. Meaning, sumbaga. Uyab, okay? 6 all. May tag-upat-upat na lang bibili. Ano po, de? Ikaw. Ginagawa na. Kalit nahanaw pagmata. Okay. Kalit na hanaw pag matawid. Kalit Ayaw na sa wala. pag-istorya diya. Ayaw sa istorya diya. 10 seconds. Dapat final na dyan. Kung ito pinaka-final ni mo sa 10 seconds mo na dyan to. Pag 10 seconds pa. Final na dyan. Final na dyan ni mo. Kalit nawala pagmata murag naghawa. Nagawa. Tama? Kalit na hanaw na hawa is correct. Galing-galing. Good. 6, 7. Ano po? Ikaw ba?
Ano? Pwede ko ka sunod. Okay. Mga dali na ang bilhin din promise. May bulaho talinga ko, kaon kaon. May bulaho talinga ko, kaon kaon. May bulang mo ikaw, nakoy. Nakoy ako na ikaw ka. Mali! Ay, ang bakit bulaho. naman na nakubuog? Mali, Buog guys. ko tuloy isa lang man na. Ang buog, bibi ng baho. Baho pa na gatulo-tulo ng tubig. Damn! 6. 7. Kumikot gini siya, guys. Kinuha na siya sa arsap. Kinuha! Kinuha siya sa arsap. Mali. Tinuha na siya sa... Ay, nalakaw? No! Tinuha na siya sa ARSAP means member na siya sa ARSAP. So, siya wash out sa mga ARSAP. Sa arsap. Tinuha ba sa member na siya sa ARSAP? Sa arsap. ARSAP? Army Sapa. 7. 7-7. Makatagal na ko na. Ay, ikaw na. Ilan lang? Tulo? Dali naman ko kaya kung mga questions. Halong perme di saga miga. So, halong dia tusok. Oras din na. Halong perme di saga miga. So, amping perme ay sigig biga. Guys, 7-8. Unsao na paggama. Sige, 10 seconds. Mali, dili to. 1 2 Trabaho, saan siya pagtrabaho? Saan siya pag-ayo? 7 Baby, oy, pwede na oy. 9 10. O, final. Isa lang dyan. Final. Isa lang. Saan siya pag-ayo? Saan pagtrabaho, dyan pag-ayo kay... Tama. So, ang kwan dyan na, unsao na paggama. So, ang meaning dyan na kay... Unsao na pag-imo. Last. Ay, last iya. Okay. Bilis score. 8-8. 8. Tanawa, irong mo may pungit. Sa yuno, Rosia. Tanawa, irong mo may pungit. Kasi ang final. Tanawa mong ilong, may kugmo. May mong ilong. May kugmo, last. Sige na, last. Last sa kwog. Score kay 9-8. Dako kanang Dako. ang article. Tama. Dako ka na natin college, correct. Guys, 9-9 ang score. Last na lang. Kung matagalan ako ni siya, syempre, daw ko. Pero pag dili, Dili. ay pulme. Tabla. So, dili. Pag wala tayong matabla, magkuhat tag ingon, iingon Oh, sige, nata. sige. Kanaman ko extra. Ako wala. Okay. Iliwan rang tapli. Iliwan rang tapli. Kamalokohan na. Iliwan ang tapli, be. Ito to? Iliwan. Liog lang. Iliwan. It Ipadapli was na at ang this sunod. moment that he knew he fucked up. Tarararat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Ihipos. 9, 10. Iya bo. I-transfer. Dili man to ingon nimo anak kay ano. Yan na oh, murag isigwag mo ingon. So, ang score kay 9-9. 9-9, no? 9-9, 10-10. 9-9 ang score. So, kung kami kay tabla, mag-ibo make extra 1 praise. So, naka-prepare dire. 20 ni kabuok. Ikaw, sige. Kaniyo. Kiral kayo padulaon. Hawod kayo padilaon. Ha? Hawod kaon. Ha? Hawod kayo. Tama? Ano sa ba? Hawod! Tama? Tama! So, 10. Ale, iwan timuhaw. Insa? Iwan timuhaw. Iwan. Iwan. Iwan? Alam mo yung deal. So, anong lahi? 1, 2, Iwan Timo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iwan ni mo man. Iwan yung Timo nga. Murag something ngano ka, murag anak ko. Iwan timuhaw. Ngano ka, o di ba? So, hindi ko
ko. Pildi ka, so. Okay guys, pildi ko, syempre, natay consequences. Consequence. Ano mo consequence ako? Ito na, sige, yun. Di ba ginarte, kaunon? Ang, Gatas, tapos may kalamay, tapos naa siya gamay kape. Gamay na kayo siya, di wala siya abutan mo. utlon, Jod. Put doon yun. Yun, utlon. Put doon yun siya eh. Sige, Ben. Ay, di na lang. This is 10 seconds. Sige. Ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salan? Hinay ka makaw. Good. Patupang dito, tupang dito. Ano? Ayan Bata ba? ng kape. Wait, tubig ba? So guys, sunod na po. Salamat sa paglantaw. Don't forget to subscribe, comment, like, and share sa inyong mga FB groups or something. Kaya sunod, huwag mo dakota kapag giveaway ta. Then, stay home, stay safe, God bless, and peace out.